Okay raman ang mahigugma, pero dili pud dapat moabot sa point nga ikaw na lang ang nahigugma. Nagsugod og sungog-sungog, wala damha ikaw og siya mapuntas pa naghinigugmaay na tiyunay. Lambing diri, lambing didto. Kuyog diri, kuyog adto. Gihimo nimo siyang kinabuhi nga tao raman pud unta siya, mausab og pasakitan ka. Wala damha na moabot yay mo sa punto nga mas maminaw siya sa istorya sa uban ug baliwalaon ang imong mga maanindot nga binuhatan ug ipatigbabaw ang mga bati na kaniadto. Apan nimong gipaningkamutan na mailisan ka na og kaanindot ug bugos nga kalipay. Ayaw ka problema kung dili ka maiyaha kay paraman ka sa ako ah. Bahalag tawgon ko nimog talawan, basta kay mahadlok yun kumawala ka kay you are my only one. Kusog kaayo ang hangin ron, ayaw sa gawas ha, mapalid niya kaslain, ari lang ka nako. Unsay special skill nimo? Kaya nako maging kami nga wala siya kabalo. Ang gugma ni crush para sa ako murag sardinas, mega rataman. Usahay makaingon kag husto na pero gamayeng suyo lang, okay na tanan. Inga nagyud ba ang gugma? Sauna iyang palagot nako forever alone, karon forever na iyang tawag nako. Mas maayo pa nang maghuwat ka og dugay, kaysa sa magdali pero di magdugay. Higugma ko nga lami pa sa kinilaw, kay higugmaon pod ta ka nga ikaw ray makatilaw. Ayaw ka uwaw pislit sa follow ug likes. Comment lang kung ganahan ka nako, okay? Okay ba? Hoy? Okay ba?